As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaasab kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang mga Santos Innocentes, the Holy Innocents, mga bata ni sila nga mga nagpanuigog usa ka tuig ngadtos duha ka tuig nga gipangpatay ni Herodes tungod sa iyang kalagot nga wa niya makit-i si Jesus nga bata kay gibakwit man ni Jose ug ni Maria pinaagi sa paggiya sa anghel ngadto sa Ehipto. Unang ang tanang bata dito sa Bethlehem iyang gipangpatay. Ang maong kasaulugan naghatag kanato og pagtulunan nga ang Ginoo dili magbili kung unsay edad nato nga mamatay. Ang importante nga kita namatay nga walay sala og naningkamot sa pagbuntog sa sala dinhin ining kalibutan. Busa atong iampo nga mga katawhan mubiya nas mga sala labi na gid kitang mga Katoliko og atong ipatunhay ang panagdait paghigugmaay sa usag-usa. Ang ato sang mga benefactors and donors nga siging tabang nato pinaagis pagpamalit og mga slots og sa paghatag og mga donations nga ni sa atong simbahan hatagan unta sa kalimpyo sa ilang lawas og sa ilang kalag og ligunon batok sa mga tentasyon. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom og paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, karong adlawa ang mga gagmayng bata nga mga martir sa walay paglitok ug pulong nahimong mga saksi kanimo pinaagi sa ilang kamatayon. Itugot nga ang pagtuo nga among gilitok sa dila masaksihan usab unta sa among kinabuhi.
Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang mensahe nga among nadungog gikan sa iyang anak ug gisangyaw namo kaninyo mao kini: ang Dios kahayag diha ug diha kaniya walay kangitngit. Kun moingon kita nga nahiusa na kita sa Dios, apan nagpuyo gihapon diha sa kangitngit, na makakita ug wala magkinabuhi sumala sa kamatuuran. Apan kung magpuyo kita sa kahayag, ingon nga anaa ang Dios sa kahayag, magkahiusa kita ug ang dugo ni Jesus ang iyang anak maghugas sa tanan natong kasalanan. Kung moingon kita nga wala kitay sala, gilimbungan nato ang atong kaugalingon ug wala ka nato ang kamatuuran. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, tumano niya ang iyang saad ug buhaton ang matarong ug mopasaylo gayud sa tanan tang mga sala ug maghinlo sa tanan tang mga kalapasan. Kung miingon kita nga wala kita makasala, gipakabakako nato ang Dios ug wala nato dawata ang iyang pulong. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, kita may manlalaban nga si Jesucristo, ang matarong nga mao'y mga tubang sa amahan. Ug si Kristo mismo mao ang halad aron mapasaylo ang atong mga sala, ug dili kay ang ato ra, kundili ang mga sala usab sa tanang tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayan. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayan. Kung wala pa makig-uban ang Ginoo kanato, sa pagsukol sa mga tao, bato kanato. Ilaunta kitang gilamoy nga buhi, diha nga ang ilang kapungot nahaling bato kanato. Ang atong kalag na kalingkawas ingog langgam, gikan sa litag sa mga ngayan. Unya malumsan unta kita sa katubigan, mabanlas unta kita sa masulog nga sapat. Lapaw ka nato, moharos unta kita sa makalilisang nga tubig.
nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam nalugti ang litag ug nakalingkawas kita ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo kay ang bata pangitaon ni Herodes aron patyon. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug niadtong gabhiuna mikagiw sila sa Ehipto ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga gilansisan siya sa mga dumuduong, napungot siya pag-ayo. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki sa Bethlehem ug sa kasikbit nga mga dapit nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ngadto sa ubos, sumala sa iyang nahibaluan gikan sa mga dumuduong nga maoy panahon sa pagsubang sa bituon. Niining paagiha natuman gayod ang giingon ni propeta Jeremias, may tingog nga nabati didto sa Rama, tiyabaw sa mapait nga pagminatay ug paghilak. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak, nagbakho siya ug walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Okay ra ninyo pamatyon ang tanan ninyo mga anak nga duha ka tuig.
Okay dili. Kanang moingong dili na miligros impierno. Ni okay mangganing Ginoo. Ang Ginoo ba ni okay? Kay ba yung Ginoo ato nga pamatyo ni Herodes, pwede ramang gito niyag babagan sa iyang gahom. Niingon ko diri nga atong salmo, ang atong kalag nakalingkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam. So ang gusto des Ginoo, ang atong kalag mao'y makalingkawas, dili ang atong lawas. Nya moingon ta, unya kadto si Hesus nganong gipalingkawas man lagi to, wa man lagi ipapatay, do na pa may misyon nga way tao nga makahimo. Ang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa iyang pulong o sa iyang kinabuhi, isip Dios nga nagpakatao, motong gilikay siya. Pero pag abot na gyud sa saktong panahon, mga 33 years old si Jesus, wa sad babagi sa amahan ang pagpatay ni Jesus. Ningon ko si Jesus, pwede raman kog mo sukol, pwede raman kog mo sana mo ikias aning maong kamatayon, pero mas mosunod ko sa akong Papa. Sa may gusto siyang Papa, pagpakamatay na dong. Muna, ingon dayon mong dili, kay ang gitan-aw magud nato lawas nato ba? Abisag karon unsa man gyud nakapaluya nato, nakapastress nato, ang pagbuhi, ang pagsecure, ang pagpanindot sa lawas. Ilingay mong tupad. Na kumusta man ang lawas nimo? Wa pa nay arthritis? Wa pa nay kolesterol? Wa pa nay diabetes? Nay daghan. Nya sige gitag inom tambal, tambal yun. Siging inom, pero siging linibakay, siging away, siging dumot, siging inilugay, siging sinawayay. Di ba? Careless kay ta sa atong kalag, pero kunuhay careful kay ta sa atong lawas. Nabali ang Ginoo, careful kay sa atong kalag, careless kay sa atong lawas. Gani si Jesus niingon man, di ba niingon si Jesus, ayaw mo kahadlok atong mupatay sa inyong lawas, pero way mahimos inyong kalag. Kahadloki ang Ginoo nga mao'y mupatay sa inyong lawas o kalag dito sa impierno. Nya unsaon man nato aron mahadlok tas Ginoo, unsa may pagpakita nga nahadlok tas Ginoo. Kay matod pasad sa panultihon, ang kahadlok sa Ginoo mao'y sinugdanan sa kaalam. The fear of God is the beginning of wisdom. Unya, kanus amo na mahitabo, matod pa diri sa atong unang pagbasa, kinahanglan gyud nga mubiya ta sa sala. Ang sala gyud mao'y atong labing importanteng bantayan nga dili makasud sa atong kalag. Nya unsaon man, ilingi ay mong tupad. Inasigi kag likay sala. Ina ko no. Nasigi kag likay. Kanang wa mulingi mga sadan. Klaro kay na. Wa gina mo likay. Unsaon paglikay? Matod pa diri sa unang pagbasa, kinahanglan nga dili ta magpakaaron ingnon nga wa tay sala. Muangkon ta nga mapaubsanon nga kitang tanan nakasala. Mao ginay first. Kanabitang na ay magpa-counseling nako, magsigig mahay sa iyang bana, magsigig mahay sa iyang asawa, magsigig mahay sa iyang anak, magsigig mahay sa iyang ginikanan, siging mahay anang iyang mga in-laws. Lagot na gyud kay siya, sigig yung yaw-yaw. Giantos gini nako padir, tungod lang gyud among mga anak. Ang una din ako pangutana, kinasal mo simbahan?
Sa mao lagi na padir, wa pa lagi may kasal. Nako nganong nag-antos man ka? Nganong giantos mo na nimong tawhana o kanang babayhana nga wa man day mo'y kasal? Wa kay rason sa pag-antos niya. Wa gyud kay rason. Ngano man sala man ang inyong panagtipon, nganong antoson man na nimo aron lang gyud magpadayon ang sala? Unsa man day maayo? Antosa ang pagpakigbuwag niya. Kung di gyud kaniya pakaslan, antosa ang pagpakigbuwag niya. Kana mo'y nindot nga pag-antos? Muantos naman hinuon aron magsigi ang sala. Sakit ba sad ang pagpakigbuwag, di ba? Kaya wa na ko kay mahikap-hikap. Wa na mo gakos-gakos nimo. Wa na mo tukhang-tukhang nimo. Sakit sad usahay. Pero mas maayo pang masakitan ta aron mobiya sa sala kaysa masakitan ta nga nagpadayon sa sala. Hilom ra badayon. Mao na pareha ng asawa sad, padir ang akong bana nangabit, mangulata pagyud inig uli, siya pa'y nakasa, siya pagyud isog kaayo, gamay lang sipyat, mga bata hapak dayon, yaw-yaw pa, mag-wild pa sa amo. Unsa man ni padir makigbuwag na kung ani. Nako kinasal mo. Yan siya, padir kinasal ni nga 15 na katuig. Nako, doon na dyan kay rason nga dili makigbuwag. Insa niya, mamatay ko pa din. Nako, okay ra na. Mamatay ka. Ato lang nang ilubong ang imong lawas. Pero siguro yun ko ang imong kalag adto kinaslangit. Antusa ng imong bana kay kinasalman mo, antusa na hangtod ka mamatay. Sakto ng tambaga, dili. Gilingay mong tupad ina og ikay tambagan ni Father anak mo sunod ka. Ingna ko no. Ingna ba ina og ikay tambagan anak mo sunod ka. Umudritso kag ingon nga animal makanang tambaga tiwasan manuon ta. Imbis unta to tabangan ta tiwasan na hinuon ta. Unsaon man gyud? Mao man ay kabubutos Ginoo. Kay lagi ang innocence of our souls maoy importantes Ginoo kaysa security of our bodies. Mag-unsa ang imong lawas healthy kaayo, pero ang imong kalag 14 taon ka kamang-kamang sa luya ug sa daghan kaayong mga sala. Naidaghan nato din ingon ana. Apil na ning nagwali. Dito. Nya, unsa ba itong buhaton karon? Magkontesta. Kinsay una na itong mubiya og sala. Ang una, ang kuna usa nga naa kay sala. Ikaduha, salig sa pulong sa Ginoo ug sunda ang maong pulong. Ang pulong sa Ginoo maoy mo limpyo nato. Kay matud pa diri sa unang pagbasa, anaay Hesukristo nga mo limpyo kanato. Nya unsaon man ta paglimpyo ni Hesukristo? Pinaagis atong pagsunod sa iyang mga pulong. Kung muingon siya, tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ang pikas, sunda na. Di ba? Sama ni San Jose o ni Maria, wa gireklamo. Pag ingon sa anghel, pinaagig damgo, Jose, bangon, dad-aning bata o ang inahan ngadto sa Ehipto. Why daghang ingos Jose nga, kagabi aron Lord, dili pwedeng muhayag-hayag lang usa. Blackout na yun. Si Maria sad, wasad mo ingon nga, uy, Jose, kuan na yung taong kus bata diri, uy, unsa maning imo mangming dadon, tinuod ka ni? Kay bao baka unsad ang atong baktason gikan dinis Bethlehem ngadto sa Ehipto, kalayo ana. Kadaghan diya mga kontra nato, kadaghan diya mga bangis nga mananap anang desierto. Nya gabi pag yun nga mo na tinggawa sa mga lobo. Kamo mga asawang ni adinhin, kalit ingon imong bana, tanaday biyaan taning balay, kay gipukaw kus anghel, nga pabiyaan atong balay. Musunod mo, dili. Dagko kay mong TV, daghan kay ka ditong alahas, imong balay, dako kayo, kinural pagyod. Ana, mobiya ka, dili. Uy. Tanawa. Awa na mga naong na to. O
ug ingnon koron din kalit lag text ang chancellor pader balhin na diha karong sunod semana. Kay adto ka na mo ibutang aning laing parokya. Mobalhin ko dili. Mobalhin ko. Sus, mobalhin gidayon ko. Nako Monsenyor kana tiwasan ni dinhing gisugdan nako. Napadihay kuwang anak mga 20 million, dapay kuwang diri mga 50 million kana tiwasan na ninyo. To apay garing konsolasyon ay kanang Divine Mercy nga 158 million kana tiwasan na ay haron mopahuway nako ug asa ko ibutang magpuyo kung malinaw di jud ko mawili aning parokyahan. Pero samtang ni ako dinhi di sagid nako ihatag ang mediocrity. I will give my best love for you. Di ba? O na, gabi pertig yung kuana sa atong Christmas party. No? Daghan kayong pwede ng mga matay. Nga naman, ihatag na to ang best. Matod pas ato diring upat man to kabuk atong kapitan diha, ang duha ka kapitan, mga komedyante man to, ingon din sila nga, si higimig tabi-tabi pa der, di ni matop nga nang gibuhat ni Pader, bisan pagkapitan, siya, maglisod, maganing mayor, kapitan na ba? Gibuhat ni nato, tungod dili aron pagpagarbo, kung dili pagpakita sa paghigugmaay, nga kining tanan nga kwarta, nga misod sa atong panudlanan, ato sa ning gamiton nga matilawan sa tanan, dili lang ang pari mo'y mabulahan, kay maunay litag namong mga pari kasagaran, litag matod pa diri ang akong kalag nakaligkawas sa litag sa maglanggam. Unsa may litag sa yawa namong mga pari, ang una gyud ang gugmas kwarta. Kanabang tan-aw namo sa kolekta murag amo, tan-aw namo sa mga donations amo. Namay daghan din mo ingon pader personal na nimo tag 10,000, tag 1,000, tag 500, naasay usahay 100,000, pader personal na nimo. Inigkupot na ko ana, moingon ni Gus Ginoo Lord unsaon man ni personal, insa na day kay personal nga imo naman ang gihatag imong kaugalingon sa parokya, biyaan magito nimo imong pamilya nga duha ka buok paralyzed, biyaan magito nimo imong uyab, resign magikas imong trabaho, nya karon anay personal, walang personalan. Hatag na nako tanan dito sa kuan atong finance council dito sa opisina, bisag 1 centavo wa gyud koy ibilin ana sa akong bulsa, remit kina dito hasta akong ATM, hasta akong credit card, hasta akong GCash, ilan ang gimonitor to the last centavo. Mangitaan pa kog dili mabalanse pader, mura lagi guwa ni ma-print pader, i-print ni palihog be kay di na mo mabalanse. Print sa ko dito nako hasol biyani ako naman unta ni ako pagikuan ko ano. Pero mao magani wala nang personal. Unsa man ang pulong nas Ginoo atong sundon, ang Ginoo na mo'y atong paningkamutan pagsunod, og diha dapita makalingkawas kita sa litag sa sala. Kamong mga asawa, ayaw na personal lang inyong bana, ihatag nas Ginoo. Kung asa na padtuon sa Ginoo, padtua. Mura bag Jose ba? Palaktak. Ug mulakaw nagtungang gabi kay nikuyog sa inyong silingan, ingna Lord, imo sa tong gisugo. Ingong Ginoo, wa to nako sugua, nakuha to slitag. Ingka ako Lord, di lang sad ko magpakuha slitag sa sala. Mo na isa, unsa may akong buhaton Lord, mura na magkapatyuno naman ko aning animal. Ingon din, huna-hunaa nga ikay tigtangtang sa higot sa iyang pagkalitag sa sala. Unsaon man, higugmaa siya nga way kondisyon o way limit. Mo na iniguli na niya, magsige ra jud kag ingon, dong nakuha ka slitag. Siya gusto ka tangtangan. Siya hilabot diha. Di lang sa kamang hilabot nganoan. Nahigog magog kaniya, niya gusto pa man niyang magpabitay dito sa litag. Di ayaw na lang sad. Di ba? Pero moingon siya, tabangi ko day, galisod yung kong biyaan ni akong kabit.
Inga din, sige, tabangan ti ka. Ningon man ang Ginoo kung ang imong tuong kamot mo hinungdan nga makasaha ka, putla kini. Sige dong, akong putlon imong tuong kamot kay mao man na imong ihikap-hikap sa imong kabit, ako ng putlon. Mingon imong bana palihog day. Oh, di ba? Di ikan ay tighungit niya kay di na siya kakaon siya. Labig na kay mustanan, di ka na tighungit. Sus mutanaw man gyapog porn, wang kamot pa mo'y gamiton. Yan, ingon sang Ginoo kung ang imong mata mo'y hinungdang makasaka, lugita ka na, imo na sang lugiton iyang mata. Hangtod yun, nagpatabang man siya nimo. Nagpatabang man, ang pulong mas Ginoo mo itong gamiton. Wa na siya mata, wa na siya kamot. Yan, naigo dayos pulong sa Ginoo, mas maayo pang musud kas langit, nga way mata o way kamot, kaysa kumplito kag mata, kumplito kamot, adtos impierno isugba. Manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang balaang mga inosente mitimaan sa kinabuhi nga naa ni Kristo. Busa, masaligon kitang mutuaw pinaagi sa ilang pangama, gidungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Kristo nga nataw nga atong manluluwas, magluwas kanila nga wala gipakataw, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang Dios ang tinubdan sa tanang kinabuhi, mutapos sa aborsyon o sa tanang ubang matang sa kabangis dinhi sa atong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga matukod nato ang usa ka katilingban sa gugma ug sa hostisya nga nagasukad sa pagtahod alang sa matag usa ug sa matag tawhanong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang Dios nga mipadala sa iyang anak aron sa pagluwas ug dili sa pagsilot, magtandog sa mga kasing-kasing sa tanan nga mihimog mga aborsyon ug magtanyag kanila sa gasa sa paghinulsol ug sa kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghang pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang tanang kabataan nga namatay tungod sa aborsyon, madawat ngadto sa tunhayng Pinoy-anan nga giandam alang kanila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Maluluyong Amahan, dawata ang among pagampo nga gituboy namo diha sa mapaubsanon nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay kasamo kanimo tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako gikan sa sala ug
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang mga gasa sa imong mga madasigong alagad, hinlui sa sala sila nga naghalad nga mahigugmaon niining santos nga misa nga imong gigamit aron paghimong matarong bisan sa mga way kahibalo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o mataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kay siya mao ang pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bag-ong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya giilanamo ang Dios nga nahimong makita ug busa nadasig kami sa paghigugma sa Dios nga dili namo makita. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, mga santos nga inosentes ug sa imong ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikawng daygon ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, wabot ka na mo ang imong harian, patuman ang imong pagod, hindi sa'yo ka mayroon sa ang kalanon na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasay luwa kami sa among mga sala, maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala mo, upili mo kami itugyan sa mga pagsulay, tinuruan luwasan kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. kay mo mananging harian, ang kahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mananaw sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama sa Diyos alam kanino, kinabuhi iulan, aron ka maluwas, malabasan, malautan, sa taong labas, pasaylong ugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, usalis sa iyang gugma. Kinabuhi tanawan ang Diyos mamatihan, kanunay maghari siya. Ilao, Magampo kita. O Ginoo, ihatag ang naghingapin nga grasya sa kaluwasan ngadto sa mga nangalawat kanimo niining adlaw sa pangili nila nga tungod sa ilang pag-ila sa hilom sa imong anak, gipurong-purungan sa langitnong grasya tungod sa pagkatao sa imong anak. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkaway sala. Ngato lang buhaton muangkon ta nga nakasala ta, nya mosalig, mutuo ug mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Salamat sa nagtuo sa pulong sa Ginoo ug nipadayon og palit og slots nato dinhi. So ako lang ihatag ninyo ang update sa atong SBF DAG, kaning atong paras kumbinto as of yesterday nahalina na tag 5,213 ka slots, na apay 54,787 ka slots nga available. Nato lang buhaton ani, palit lang gitag usa ka slot kada semana. 500 lang ba?
Tanawa niya, di ba, mahumaning kumbinto, wa na mo'y kwarta. No? Pero ikawa na ninyo'y kwarta, muabot dayon ang gikas Ginoo nga grasya. Sobra pas kwarta ang inyong madawat. Nya ang katong atong sitiyo o ang disap, ato lang tong tingbun ugma ba or sa Sabado, kaya ato sang i-total ang mga naasad sa online nga mga transactions. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks. Give thanks.